Maing udto kaninyong tanan, mga igsoon ko diha ni Jesus Christ. Ani ano sab ako karon magsangyaw kaninyo gikan sa Biblia may tungod sa buhat 2:38 ngadto sa 39. Gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usap ni ining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon o mga adlaw gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kung kanus akini mahitabo apan kung mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo makadawat kamo gahom og mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea ug Samaria ug sa tibuok kalibutan. Human siya nisulti kini, gibayo siya ngadto sa langit, samtang nagtan-aw sila kaniya unya gisalipdan siyag panganod ug wala na nila siya makita. Unya miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan manghinulsol sa mga maghinulsol og magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron pasayloon ang inyong mga sala og madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo, kay ang saad sa Dios alang man kaninyo og sa inyong mga anak og sa tanan nga atoa sa layo og tanan nga panawag pagkatawagon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya. So busa mga igsoon ko diha ni Jesus Christ, kung kita di ay maghinulsol sa atong mga sala, makadawat kita gasa gikan sa Dios. Madawat nato ang Dios Espiritu Santo ug makaambit kita sa saad sa Dios para kanato nga iyang mga katawhan sa iyang pagbalik. So nangita gyud og paagi ang Dios aron kita nga mga tao maluwas kitang tanan. Mobalik ta sa tinuod nga dalan ngadto sa iyang gingharian sa langit para sa atong kaluwasan. Busa kinahanglan yun nga maghinulsulta sa atong mga sala aron makadawat kita gasa sa Espiritu Santo gikan sa Dios. Karon pa lang maghinulsul na kita kay kini nga panahon para kini nga panahon karon sa Dios. Amen. Hinaut ta.